Hi guys. So, kung nakita nyo sa title, sorry guys, nga na siya may istorya ka nasakitan siya guys. Ano? guys, ako nangiingon nga nung ingani akong intro or ingani kaluya kay close ang tent city. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into Rabig tanga diri guys. So, kami diri sa kuan sa ni kwartel. Basta private ni siya diri pero wala may tao ni sulod rami. Kasi day pwede. Pero bisag ing ato na Japon may ipakita ninyo, dili mi mo surrender nga wala close ang tent city so maulan to. Na Japon mi diri nami pakita ninyo nga okay Japon. Tawa ninyo ah. So guys, modeling na sa mong likod. Bala close ang tent city pero naapa man ni Dre. Oh. Diba nice? Vloggerist. Agagay kay wasin. So feel na mo katong mga nangagi vlogger po to sila. Dahil na magkaloy. So guys, napamiyad to Andre, di mi mo surrender nga, dili ra mi kutob close ang tent city. Di mi mo surrender. Napamiyad tuan nga, pwede pod ninyong laagan dire sa Alamada. So pero Alamada. Alamada man eh. So, wala guys, naano ko ipakita ninyo ah. Chika yung bukid uy. So moto guys, bala close ang tent city. Natin nakuha nga mga God's creation. God's creation. Mga bulak, mga ingana, mga views like this. That ginagawa mo. Ngana. So karon amo ang adtuan kayang second basta kung maadto ka og tent city, mo diretso jud ka didto para dili lugi. Labi naglayo ang inyong ano. Adto mo dito para mag picture gwapo Japan overview. So dili na ko i-spoil maayo para ma-surprise pud mo eh alangan di ba? Di ba? Yes. So balag close ang tent city. Mato na mi dito. So okay guys, naabot na mi sa kuang giingon nga dapat po ninyong adtuhan kung naamo diri sa Alamada. Kung manglag mo sa tent city, muna ni siya. Ako ay pakita karon lang. So guys, mo na siya.
Kung makita na ninyo ning batuha, yung sige mo laag dire, kabalo na mo. Og asa na ni siya. So mo to guys no, nakita na ninyo tong bato nga ilhanan. Kung mulag mo diri sa Alamada, kung gikan mo sa Tent City or asa man, madiretso mo diri, kabalo na mo asa ni siya. Inyo na nakita ng bato. So karon ako ang ipakita ang mga views nga nasa among palibot nga dili jud ka mahayan ug moadto mo diri, promise. Okay guys, so mo to no, nakita na ninyo kung sa mga nadre, tapos kung sa mga views, mga gwapong views, yung mga panglantawon. So muli na may kay kaulanon, taliksik. Layo-layo para ba mo ha. So mo to guys no, salamat sa paglantawon ta, nag-enjoy mo mga naganaan mo sa mga video. So mo nang usbo na nga mo ang mga ingon. Kung pwede na mo mang laag na mo. Pero kung nadya po mga dapat case inyo ha, pag-amping mo yung taon mo. So stay home, stay safe, God bless, then peace. See you in another vlog.